alang sa mas organisado ug malinawon nga selebrasyon sa Taw-Taw Festival Street Dancing. Ipatuman sa dakbayan ang pipila ka road closures ug reroutings aron masiguro ang kahapsay sa programa ug kaluwasan sa tanang mananayaw ug spectators ato sa ipaygayon nga Taw-Taw Street Dancing ug Showdown diin pagasugdan sa alas 2 sa hapon sa Pebrero 16, 2026. Aron mahatagan og igong panahon ang clearing operations ug pagposisyon sa mga contingents, ang unang mga intersections nga pagasiradan mao ang crossing sa Zamora Street, Piquindo Street ug Mabini Street aron malikayan ang pagsulod sa mga sakyanan sa parade route. Ang tanang contingents mag-standby sa Boulevard area likod sa Boyko Gym, diin adunay road blockings sa maong dapit samtang nagaandam ang mga performers. Sugdan ng street dancing sa Boulevard area likod sa Barangay Boyko Gym. Muliko, pawala, muagi sa atubangan sa Boyko Barangay Hall ug mupadulong sa crossing sa Gamboa Street. Diin adunay ipahimutang nga roadblock. Mupadayon sa kadalanan ug muliko patuo duol sa daang Mang Inasal. Diin pagasiradan usab ang maong intersection roads. Mupadayon kini sa atubangan sa DCCCO. Diin nahimutang ang unang judging area ug pagasiradan usab ang crossing sa CM Recto Street ug Peping Gamos Street aron masiguro ang malinawon nga evaluation sa mga contingents. Gikan didto, muliko pawala agi sa kilid sa Ceres Bus Terminal ug mugawas paingon sa National Highway. Pagasirada ng crossing sa Great Wall Building ug Tidiao Street. Mupadayon ang parada sa National Highway ug mohunong atubangan sa Rusi Motors Bayawan Branch. Pagasiradan usab, lakip ang dalan padulong Kabangkalan Road ug ang crossing atubangan sa Rosco Motors ug Premyo Bayawan Motorcycle Sales and Services. Mupadayon ang parada sa National Highway padulong sa tubangan sa Legacy Home sa Barangay Villarreal. Diin mahimutang ang ikatulog final judging area. Diretsong mupadayon ang tanan paingon sa Bayawan North Sports Stadium. Diin ipaygayon ng Taw-Taw Festival Dance Showdown. Sa tanang motorista ug bisita nga nagplano nga mosaksi sa Taw-Taw Festival Dance Showdown sa Bayawan North Stadium. Ilabi na sa mga muagi gikan sa Basay, adunay giandam nga alternatibong ruta aron malikayan ang mga apektuhang mga dalan. Gikan sa National Highway, mahimo kamong muliko sa Zamora Street sa Barangay Ubos, kilid sa LTO. Dayon, diretso og muliko sa Gomez Street, Barangay Ubos, mubagtas hangtod sa Don Gaspar Vicente Memorial Circle. Ug mupadayon hangtod mugawas pag-usab sa National Highway. Liko kamo sa wala. Paghuman, muliko patuo. Paingon ug bagtas kamo sa Bayawan Diversion Road. Muliko patuo, paingon sa Parok Sampaguita sa Barangay Villarreal. Ug muliko pawala, pagawas sa National Highway padulong sa Bayawan North Stadium. Samtang sa mga motorista ug mananan-aw nga gikan sa Dumaguete ug Santa Catalina, mahimo ra kamong mubagtas diretso sa National Highway padulong sa Bayawan North Stadium. Sa tanan nga motorista ug spectators nga mosaksi sa Taw-Taw Festival 2026 Showdown, ang designated one-sided parking area anaa malocate dito sa alternative road going to North Boulevard. Ug gani sa tanang public utility vehicles, ilabi na sa series ug mga cargo trucks, ang inyong designated nga ruta kung kamugikan sa Basay. Bagtason lamang ang kadalanan sa National Highway, liko patuo sa Ramon Magsaysay Street. Liko pawala sa RT Diao Street ug mupadayon padulong sa Ceres Bus Terminal. Ug kamugikan sa Santa Catalina, ang inyuhang ruta moagi sa alternative road duol sa Welcome Arc. Padulong sa North Boulevard, bagtas sa Bayawan Boulevard. Liko patuo sa corner sa Balay ni Bob, mubagtas kutob sa exit gate sa Bayawan East. Liko pawala ug diretso sa Ceres Bus Terminal. Ug kamo gikan sa Kalumbuyan o Mabinay, gikan sa National Highway, muliko patuo. Mubagtas ug moagi sa Don Gaspar Vicente Memorial Circle ug mutuyok pawala. Ug mubagtas pagawas sa National Highway duol sa High Point Smoke Emission Testing Center. Mulabang padulong sa exit gate sa Bayawan East, liko patuo ug diretso sa Ceres Bus Terminal. Ug kung ang inyong destinasyon o ruta padulong sa Kalumbuyan, Mabinay o Santa Catalina, ang inyuhang ruta gikan sa Ceres Bus Terminal, liko patuo. Bagtas kutob sa exit gate sa Bayawan East,
liko pawala, mubagtas ug mulabang sa National Highway. Ug mubagtas padulong sa Don Gaspar Vicente Memorial Circle. Muliko patuo, gawas sa National Highway ug muliko pawala. Gikan sa National Highway, kung ang inyong destinasyon padulong sa Santa Catalina, liko kamo patuo ug bagtas sa Diversion Road ug liko patuo sa Purok Sampaguita, Barangay Villarreal. Ug liko pawala, gawas sa National Highway. Ginaawhag ang tanan nga mosunod sa mga traffic enforcers ug maggamit sa giandam nga alternatibong ruta aron masiguro nga mahimong hapsay, luwas ug malampuson ang tibuok selebrasyon sa Taw-Taw Festival.